Ikaduha nga rason mao nga nganong mogamit ang simbahang Katoliko sa Latin nga lengguwahe sa panahon sa iyahang misa, himuon ang sakripisyo sa misa. Tungod kay pagpadayag kini nga nagpabilin ang kahiusahan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Tungod kay usa sa mga timaan or marka sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga naay the one church or the united church. Kung naay one church, naapod siya one language. Og tungod ni ining mao nga gitawag og one language, mao kini ang butang og timaan nga diin nakonektar ang tanang mga rasa, ang tanang mga lengguwahe sa usa ka gitawag og sentro sa pagtuo og main nga office sa atong simbahan nga mao kining gitawag og Roma. So si bisan kinsa nga magmisa nga mga pari niini nagpadayag nga they are dependent in the see of the Holy Roman Church. So muna ang simbahan before ang 1970 migamit og Latin nga pulong sa panahon sa misa nganuman kay they are binded, nagpadayag nga they are binded sa Church of Rome. Like karon kay lain namang mga gitawag og mga lengguwahe karon sa misa. Pero sa una mo gini purpose kanon Latin nganuman kay pagpadayag nga ang tanang simbahan nga nagamisa gamit ang Latin, they are binded, they are dependent sa Holy Roman Church. Ikatulong nga tawag anang rason nganong kining tawag ining pag-maintain sa unity sa paggamit ni ining maong gitawag og Latin kay sa dihang ang mga tao bisan asang mga lugara, bisan asang mga nasura pagmutambong og misa kung Latin ra ang gamiton nga lengguwahe sa misa, bisan pag ako Filipino moadto ko sa China unya insik ang magmisa gamit ang Latin nga misa, makasabot ko, makasabay ko nganuman kay mo manggihapon ay misa sa Pilipinas. Unlike karon nga lain-lain ang lengguwahe, ako Pilipino moadto ko sa China magmisa ang pare dito gamit ang Chinese nga lengguwahe, di ko kasabot o di ininsik, di ko kasabot, di po ko kasakay. So buti pasabot ang Latin nga lengguwahe pagpadayag kana nga ang tanang mga nasod sa tibuok kalibutan nahiusa sa pagsimba sa Dios ginamit ang usa ka pulong sa pagsimba nga maunang gitawag og Latin. Then pagkahuman pagpadayag pud kini nga ang matag usa ka pamilya, ang matag nasod membro sa usa lamang ka pamilya nga maunang gingharian sa Dios. So sulod sa tong panimalay, sa tuang pananglitan lang sa tong panimalay, di gyud ka mogamit og laing lengguwahe. Ang lengguwahe nga gamiton katong lengguwahe sa ato ang papa. Bisaya, Tagalog. Wa gyud nay masagol din na nga magbisaya ang papa, mag-in-English pud ang anak. Dili. So, maupod na kay ang simbahan usaman ka simbahan so na ay usa ka lengguwahe. Og kanang lengguwahe until now wala gihapon mausab. The official language of the church is Latin. Latin gyud ang official nga lengguwahe sa simbahan. So dapat sa mga dokumento, sa iyang misa, ilabi na sa council, ang ilang gamiton nga language is Latin. So mo na mga higala og magsuon nganong Latin ang gamiton nga gitawag og lengguwahe. Then ang part sa maintains unity, ikaupat nga rason is pag-preserve gikan sa atake sa yawa. Nganuman kay every magmisa ang Katoliko pagpadayag man na sa Catholic faith. Kung mogamit ang simbahang Katolika og laing mga lengguwahe, duol kaayo siya sa atake sa yawa. Nganuman kay ang atuang vernacular language kining inadlaw-adlaw nato nga lengguwahe mag-usab-usab ang kahulugan. Ang Catholic faith, ang gitudlo ni Ginoong Jesucristo, dili gid pwede nato usab-usabon. Nganuman kay dili man ta manuluwas. Kung unsa gilitok sa manuluwas mo to atong sundon. So mauna nga migamit og language nga Latin kay ang Latin fix ang matag word, ang terms nga gamiton gamit ang pulong Latin, ang iyang kahulugan is fixed. Mauna niingon si Pope Pius XII sa Mediator Dei number 60 ug ang number 47 nga ang Latin usa ka na kapagpadayag. Ang Latin nga lengguwahe pagpadayag kana sa pagpreserve, pagpadayag sa pagpreserbar sa pagtuong Katolika ug sa panahon sa Santos nga Misa gipadayag nato ang pagtuong gitawag og Katolika. Then mapreserbar ta sa gitawag og atake sa yawa kung Latin ang atong gamiton tungod kay pagpadayag kana nga mas muhugot ang atong pagtuo sa misteryo nga gihimo sa Dios diha sa panahon sa Santos nga Misa.
kay kung mogamit ta og vernacular language kanang adlaw nato nga kining lingwahe, mahulog nga ang atong pagsimba murag kanang naabay tawag anang lessening ba na less na ang atong respeto sa balaang sakripisyo sa misa. Muna karong panahon na makatoliko ba sa musimba murag baliwala na lang ngano man kay tan-o nila binaryo man na kasabot ng tatanan. Nakasabot na murag baliwala lang, unlike kung Latin mass kay ma-excite ka unsa ginaa din ha nganong ingon ana ang lihok sa mga pari. Kay ang misa naa siya words, naa pud siya mga actions. So ang litokon sa pari, tingalag unsa man to yang gilitok. Muna ingon pa ni Saint Agustin, pasagdi ang mga manimbahay nga diin naay panahon nga siya dili makasabot sa mga pulo nga litokon sa mga pari og dili makasabot sa mga pulo nga iyang kantahon ug iyang awiton apan magpabilin kining supisyente kay iya kining gilitok, iya kinadunggan pamaagi sa pagsimba ngadto sa Dios. Ngano man katapusang rason kay ang misa dili usa ka instruction or catechism or catechesis, dili kundi ang misa usa ka sakripisyo. Ang pari isip alter Christus, ang pari isip representante ni Kristo diha sa altar, dadon ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Muna ang pari makatubang sa altar ngano man kay ang pari nakig-communicate sa Dios, wala nakig-communicate sa mga tao. So muna hinungdan mga higalag may igsuon nganong before ang 1970 Latin ang gigamit nga lengguwahe sa santos nga misa, ngano man kay according sa Council of Trent, pag-conclusion nato ingon pa sa Council of Trent si bisan kinsa nga mamulong ug manudlo nga sa panahon sa santos nga misa mogamit lang og vernacular, matinunglo sila. So muna mga higalab may igsoon ang tubag nganong ang mga Katoliko before 1970 ang misa Latin nga lengguwahe ang gigamit. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Ibisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamuto nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.